Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan? Sabi niyong alagad si Carmen Tifon Morales. And then, may partner ka po na ko dari, si Randy Kayat. Kumusta ka mo tanan? Don't forget, asap kita. Always say a prayer mo na kay sunan. Unahan tayo itong pagpanalangin sa itong labang magagawam. Lord, thank you kayo. Sa mong yata ka na mong grasya. Matag adlaw. Thank you kayo, Lord. Okay? Dito maglangan may gana. Ito na yung suwatampo ka na itong tagad, pagtagad, no? Pinadagin ni sa kababae nga nagpatago lang sa nga Dulce. Kani gibawatan og duwa sa radyo na Ray Arellano. Kay sunan ang atong singer si Dulce. Ang akong bana usa ka kolektor sa lending, usahay daghag amigo. Unya anything bayad daghan sa kontra. O kung nganong na problema man ko ini akong bana, ingon man gud ini ang mga pangitabo. I who have nothing, I who have no one, adore you and want you so. I'm just no one with nothing to give you, but I love you. He buys you diamonds, bright, sparkling diamonds. But believe me, dear, when I say that he can give you the world, but he'll never let it. I love you. I love you. Naas man ring diha day. Kinsa? Manay. Naa dalisod nga re. Sa muka sa nimo, oy. Saan mo kanta day? Woo! Kaya nagkalimot ko na. Unsa may ato nimo, oy? Nakata ko ito yung maning taon ba? Mao ba? Sige sa, noy. Huwat sa kadiyot, noy, ha? Ako sa pukawon, kay murag natug, noy. Huwat sa diya, noy, ha? Ay, unsa man, nakapamahaw na ka, noy? Pwede rin mabalik yung kanta. Nga naman. Ekonomina day. Wapataon ko pamahaw taon day. Nalingaw ko sa kong kanta. Lagi Mura na. day kag si Bibi Farida. Salamat, nay. Wa pa ka kakaunoy? Ay, sige lang. O, sa mamahaw ka? Ay, may ikog di santa. Ay, pamahaw lang sa diri kay basig makuyapan kag pinaabot ba? Langayan ra ba kay lisanan? Pamahaw sa noy. Ingon mi anak ka maayong tao sa among silingan nga nanginahanglan. Kay akong bana nagpalending man. Unya, sira po'y kolektor. Gipapamahaw na ko si Noy Mando. Unya, humagpamahaw, akong gipukaw si Maning. Dong, Maning. Shtoy, Maning. Ning, Sa matay? nas ni Mando. Ano man? Ngita ni mo, ganina rin na. Ako na lang gipakaon. Sabi ko, tuyo niya. What's yung magsulti? Murag mangutang na ni mo kwarta. Adto asa kadiyot kay basig importante ang tuyo ana, basig emergency. Gigi, dito. Pabuta sa dito. May buntag. Dong, maning. Buntag yan, Noy. Sa may ato, Noy. Ako day, dong, muhangyo lagi yung tako ni mo kay hospital mo taos man na ni mo tilyang ba. Kinahanglan taon ni kwarta para sa tambal ba. Pwede ka huwam ko ni mo dong. Bayaran lang tika dong. Kaya, ako man ang iprinda taon ng amo kong gamayng luna taon. Kay dako man ang akong bayaran ng taon. O labing siguro, basta. Mao ni nga ako lang iprinda lang tingali ng kong luna para magamit na mong kwarta. Mau ba? Pilam tayo mong ikinahanglan, Noy. Pwede kong magamit og 10,000 lang diyan mo dong. 10,000? Dako ko. Kabayad lagi ko ana dong. Kay prinda lagi taon to na akong yuta taon sa ubo. Si prinda ko to 50,000. Kinahanglan ko kwarta para i-post hospital dong. Oh, gigi. Kadita mo kuha ko. Sige, salamat kay dong ha. So Noy, okay na Noy, sulbad ng imong problema. Salamat taon kay Dulce ha. Pagkabuutan gyud taon ninyo. Salamat kayo sa pamahaw day ha. Lamay kay tong sudan nimo da unsa man to. Kuanto Noy, to sino tug tapa? Mao ba lami to. Lami to ibaon da. Ay pag bring house lang. Salamat. Diha. Salamat dahi si Manang ni Mutilyang dahi wa pa taon to'y kaon. Na ospital man ka siya.
Naman ka siya sa emergency. Magkakaon ka di ay. Ay, oo, makakaon pa tao. Mabatay itong dito kakaon. Mausad no, bitaw. Hala, sige ka kay pustan ta ka ha. Padadaan ta kag tapa og tusino. Wagi kasulting bati ang among mga silingan kay halos sa mga manghuam na mo kwarta amo mapakanon. Pero nay uban mauwaw man sad. Pero nasa gyud baga-baga og naw, di gid mo balibad. So ingon ana ang dagan diris amo, nagtuom mi nga pinangga kay mis mga tawo diris amo tungod sa among gipakitang kaayo nila. Kay gawas nga pakanon namo sila makautang pa man gid sila. Gamay ra sad kaayo ang tubo kay ang amo lagi nga makatabang mi ba. Unya, Day, kadto ba si Taldong ba? Wa man na gina ito magpagkita na lagi. Dili ba, karum do yung saad? oo dong, pero sige lang tagaan na tog allowance gamay. Mga sunod ugma basig napikihan paturon ba. Ato lang kung huwaton. Ipaayo ko lang ng motor day para ako na maningil nila. Unya, okay ra ka nga ikay moadto nila, ikay maningil nila. Di bang inyong sabot sila'y muhato dinis ilang bayad? Oo lagi. Wa may method. Bidag naman ito, ano eh. Wala itong tagan ng mayong pagtagat. Mabuso po. Oh, basta, dili sila mawari o mabayad. Oh, ako yung maato nila. Ako yung maningil nila. Mao ba dong? Maluoy ganita, pero, mangyapon. Oh, sige lang. Di na sila kausap. Oy, nang salud. Kasayugot mo na ang si ato. Ay, Mourinho unta ko, day. Naas maning? Naanang, dali, suot ka rin. Ay, salamat, day. Likod sa diyan na nga. Aw, naras maning ay. Dong. Oh, ang. Sabi nato na. Ay, dong maning. Parinyuha ko nung dong be, kay kinahanglanon kayo na kong kwarta ron. Putlanan manggod misuga. Oh, o ba? Impas na day ka. Ha? Impas na ba day kay muhurin niyo maghaka, impas na day ka. Wa pa day ko kaimpas, dong. Wa, paano sa loloy? Kadunga pa maga, unya, ikato pa, karon ikatoron. Niya, wa pa makakatago ikato. Noo ko. Nga, noo ka diha. Maligi away na ni mo. Uy, away ko taon. Ngapag ka. Nang nihilak mo na, oy. Ba't niya? Nang salud. Nganong nihilak man ka nang? Patyuno na manggod ko. Asa nang? Ginoo ko. Kisa may upatay ni mo nang. Nakadawat kag paske ng salod? Oo. Uy, buwa nga gud. Dong, parinyuhan na lang in tao no. Ikay malukoy ta, ana. Ay, ano pat yun noon makarang? Wa man ko kabayad. Patyuno na akong suga dong patyuno na kay wa man ko makabayad. Oh, unsa? Nanay, akong paske noon, aray. Uy, bill man ni sa suga nang. Uy, hala. Hala, naa naman ni disconnection. Uy, naunsa naman ni. Nahak. Abi na kung ikaw ay patyon noon. Ang imo di ay suga, putlanan. Wa gani siguro dong iniguli na ko sa amo, patay na tong akong suga. Ginoo ko. Saka makabuhit ano mo nan? Pila ganito rin yung huli mo? Lisod ding magnegosyo tag kwarta pa utang ba kay maka-experience gid kag mga lain-laing klaseng rason. Pero pag abot sa adlaw nga ting bayad na. Di na ni mahimo day. Ngano ko ay unsa di na mahimo Di dong. na ni mahimo. Adtuon ako sila. Oh. Panilngan ko yun sila dito sila. Adtuon ako na eh. Unsa man eh, si Do. Laruhon ta ko na inay, be. Laruhon ta ni. Bida, sa inyong pagpangutang, mayo kayo mamaudag paluoy-luoy. Unya, ni paningal na to, mayo kayo mamaudag tago. Wala ko. Uy, ning oy, wa man tao ko tago. Ning oy, wala yun kakakita na ko. Ako na noon mo sa'yo pa ni. Kung kita.
Di ba nang sabot man ta? Ato dito amo ang inyong bayad. Primerong bayad. Ha? Gihatto di mo. Unya, Oh, yato bitaw na ako noon sa... Pero madlot masarta mo adto dito sa inyo, God. huwag pang mahadlok mo ka. Na may inyo iro, God. Purwida, kuyawal kay kong mapaktan niya ko. Nya, inigdoon lang nato. Gihit na, maghut na. Kuya So kayo. nahadlo ka sa among iro. Mao nang di na ka moadto dito sa amo. Uy, naunsa ning, uy, natural. Mapaakan pa lang ko. Bisa wako'y dagan na. Pida. Maingon niya ka nga, wa mo isa kay kami mo ay may anas. Diyan Oy, ninyo. paminaw. Bido eh. Pagpangutang ninyo, huwag yung kamahis ko itong iro. Karong tibaya na, apel lang mo iro. Pagkaruho na namin, ha? Usam, bayar ka dili. Ay mo, bayad lagi ko. Ugma, bayaran ti ka. Sige. Bida, dublihon ko pa Bantay na. ha? Dublihon ko pa na. Dublihon. Bantay ha? Ugma. Ang dama-dama ng babayan mo ha? Kasabot ka? Ay, o lagi. Ah, naunsa ka, uy? Sapot ko. Kanahan yung mga tangay na to eh. Gusto tang mutabang nila pero sila yung manghitag pager. Hindi mo atubang nila. Na, pasagdiin na lang na sila dong. Uy, Kamahin ako niya. kwartara na. Makita ra gyud na. Nakita ra lagi. Ha? Pero ang kanang magudong kwarta manggod, ha? May nagkatuan ng kwarta. Aparte itabang na ito na suban na nagkinahanglan. At least na atay ikatunol kung mabayad lang nila dayon. Kunya, unsaon man na ni mo dong? Kung di gid mo bayad, unsaon man na? Mabayad mo ano siya. Ugma, balik ko na ko doon dito sa ila. Siguro ka? O lagi. Ugma miyan saad. Maubalik ko na ko siya sa ugma dito sa ila ha. Dili ganing giya po itong bayad. Na, makailan ito unsa ko. Maning. Ay, salamat kaayo, day Dulce, ha? Pagkabuutan mo, gyud. Nang salod ang tinuod ng no, kining among pagpautang og kwartas mga tao, tabang baya ning amo. Di gyud ni ingon nga pamugas ni amo ha, kay pila ra gyud tubo ana. Mao gyud, day. Mao nga, magpasalamat gyud mi ninyo nga naa mo, kay kamo gyud dayon mo'y among kadangpan. Nagyaw-yaw las maning kay naman ko'y uban, may lang saad. Ya bisag kapila na nimo tagaag chance, gara man hinuon. Da, sunod, day. Ayaw na napautang ang dugay mamayad. Oy, labi na nang kanang kusog kayong mamutbot, kusog masaad. Ayaw gyud na ninyo pautangan na. Mao ginay buhaton ni maning ron kay naglagot naman siya. Karon gani na ito ay iyang gibalik tong giadto niya gahapon kay wa gihapon mong bayad. Bisaaran siyang pabalikon siya dito. Karon, nibalik intaw na kung ba naluoy kay purting inita. Ay, kaluoy sa taong dung maning, oy. Maningil gyud di ay taon. Ay maningil gidas maning nang uy. Pastilan. Sa ato pa daywa, di ay di aros maning. Wa lagi to dito iya yang gibalik tong ni saad niyang wa gid ibayad. Hala ka sayang. Ngano dayon say sayang na. Sayang, gawa si aron din eh. Ngano man nang? Mangutang unta ko 500 para bugas. Muy kidangat ini ron. Ay, ikaw lang daypi. Naakay 500 ya. Pagamita lang sa kubi kay wadyod mi bugas karon. Sige lang na, pero ay sulti ni Maning ha, nga nihatag ko ni mo 500 ha. Ako lay bayri ana, ayaw lang siya. Ay, uday. Salamat kaayo, day. Inahak ng dawana. Misaan na karon siya mabayad. Pero sirado na ba eh. Kanahan ito na. Sa paylayog niyo do. Pero dili mahimo ko dili ta kapanel ngon. Dako kay kagiutang niya himo lang tablahon. Balik ko to karon gabi. Wa na sa siya dito. Way tao sa ilaw eh. Sirado. Ah, kanito hana. Ngita yung gubuting kanang dako. Wala na kailan ako eh. Ay Maning, ay na lang ana, ay pusagdiin na lang ko. Sagsagdan.
Ug di mo bayad o pasagdiin na lang, di na kausap. Uy, bawa ka po sa sakit ani day. Pagpangutang ka ng tawar na din ako, gilak-gilakan ko ng tawar na, gidramadramahan ko bayo. Pero karon, wa na pagkita, bitago na. Unya akong gingnan nga nung bitago-tago ka. Wa ko nung siya may tago, ako ko nung wa magkakita niya. Ako pa yung pasangin los kanahan. Dong pasagdiin na lang lagi na. Dili mo. Dili ka siyang bayad, kinahanglang may buhaton ko. Tanaw na ito, dili pa siya makabayad. Oh, dong. Mayo kay siga ang suga sa ilabay. Buot pa sa bot na itaw. Wilbing siguro raagi siya. Di kang bayad, ha? Wes, magmahay ka. Andamon ka ni pinuti ko. Oops. Padungol ko ditas may pultahan nila. Ug sikaran ako ang ilang pultahan. Ako sayang ingnon nga tulis ni. Tulison ko ni kanahan. Dili kang bayar og utang, ha? Pues, tulisod na ka. Karoon ka. Kita di mo. Doon ako sa may putahan sa lamay. Hindi ako tungkol sa putahan. Sikaran ko ng ilang putahan aron mapaabri. O masagit kong tulis. Karoon. Niya. Uno. Uy, trit! Da! Uy! Huwag maglayo ka! Tulis eh! Huwag maglayo-layo ka! Tigbaso na may dalang ko mga pulis! Niya baga. Mga pulis mi mo mitulison. Ibutang na dahil mong pinuti. Butang na. No! Gidakop nila akong bana, wa siya tuhui nga bisag misulti siya sa tinuod nga komedya ratong iya, kaya niyang tuyo maningil ra, pero gidakop gid siya kay nagdalagi siya pinuti. Karon na priso tungod lang sa pagpaningil sa utang. Karon pa ko makadungog nga naay na priso tungod sa pagpaningil sa utang. Mao din ang muingon sila nga why na priso sa utang kay ang maningil ra di ay ang mapriso. Di ba kidort kaayo? Karon unsaon ko man ni oy na priso man taon akong bana kisa akong basulon ani siya o ang mga nangutang unsa man og kamo ang pasultihon nakautang sad mo Dulce. Okay, ang sender nato karagad lawag. Si Inday Dulce, Ate Pres. Dulce. Yan ba na taon ka ng kolektor mas linding ba? Oo. Nya, namag yun ay namag yun usahay, di mo bayad, Di Ate ka bayad. Pres. So, Oo. sige siyang paningil, wag yun mo bayad. Nya. O nya, karon kay ingon siya ba, di mo bayad, puslan man, tulison ta mo. Di ana yung bana, iyar ko kumidya, tulison ta mo. Di, giadto niya sa bayad, Ate Pres. Karon gidadaan niya pinuti, sikaran niyang pultahan, tulisib! Di mo bayad ako, tuliso daw siya. Tulisa, sus, mga pulis. Gawang asoy, mga pulis na ibos. Di tulisa mi. Ay, butang Ako na po tanang gulyat, dili mao ang bahay ngayang nasudlan. ang butang, wako kibaw ba, maubo siguro. Tampa, unsay mga pulis ang nag Wato siya sa bahay nga sabi mo raid nila? dili nagren, wato siya sa bahay nga nangutang niya. Ulagi. Di naluwa siya manuktok ni diretso siya gisikaran niya pultahan, diretso niya kay kaning baya mao niya katong puy-an sa dakong utang niya. Karon pag abri pultahan, mga pulis mo gud Ay, ang iyang laabihan mga pulis dito. Dito, mga Di ay. O ako pangutanaw nga ro mao mga pulis na suga bahay makato sa iyang nangutang niya. Di tingali mao ang iyang naadto. Dili, pulis gito siya. Wato mo sabot-sabot, pulis to. Ang katong nangutang. Tingali. Mao Wato ba? kay bao, baskin o ginana, maunay na itabo. Tingali. Pero ang iya siya, ang iya pagkutana siya asawa, maunay nga doon na ba ay mapriso sa maningil sa utang.
O, saan mo nga, imo pag gitulis mo sumba ng mga polis, di preso ko siya. Gadapo ko siya taas kayong pinuti at Oo, preso. oo, tinuod mo. Nasa ko'y paambit ni Gulyat. Okay, paambit Kung ari ba? ka diri sa Lucas 6, versikulo 35, pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran kay inguni ini kadako ang ganti. Nga inyong madawat ug kamo mamahimong mga anak sa labing halandong Dios. Mao ni na Pero, bam, kani siya, kinahanglan bayran yun siya, bam, kay kani kay kuan mo ko linding maguni dili man ikaw Depende kuning mo ang kwarta. panalitan. Kada personal siguro ni mo. Ah. Pero dili ka makapahawan personal dako kayo. Dili, oy. Dili, Hindi niya ka mabayran. Lisod kayo. Okay, ginagmay Okay, makapahawan ka, 2,000. O di ka bayran, 2,000, okay ra. bayran. Oh. No comment. O si Bambina, siya bayran. Wa kay bayri oy. Huwag ka bayring ano man. Okay na lang. Pagkagutol, pagkagutol. Hilang. Undi era bata. Mao na diha sa gid day nya pagayon lang pa sa Ilos Police king na lang nga dili ka bumoy tuyo sa gumbana. Ana lang pa istorya day dulce ilisod ba ni? Nya Pero ang problema, nagdasya ka ng hinaguban. Pinuti, taas kayo. Na? taas kay Mao may pinuti. problema. Kasiling diliwi pun magkaana day ang imong bana mauna nya police pag yun yang gikuan. Pangayon lang pa sa Iloy nga dili ka moy tuyo na ko si Roy katulad. Pero kung ang katong tinuod, pulis to, nakautang niya. Nakautang dito. Ako nakautang bro police gid siguro to. Quiz na. Ang Kung lay data si mong utang siya. ang akong Gulyat no. Daan lang dong. Ang akong Gulyat nga pananglitan og dakpon sa tungod kay ang iyang kaso sa tawagulan Gulyat canceling on sa. Kang siling o kang wipon. Karon. Silingan. Karon, ang akong pasabot, depende tingali sa sitwasyon kay ang pagda sa maong butang, wala man siya manghagis, wala man siya manghase, wala man siya mangitag kanang Pero, nanuktok, Nuktok yung sikara puntahan. sikara niya niya. Nag-iba. Nakita. Nagkupot kito siya pinuti. Nakita, nagkupot. Sama niya. Gulat-gulat rin siya. Gulat-gulat rin nung to yati pres. O pero iya pagda sa maong pinuti, dili pero uban man nagwarawara sa silingan kay nagmaoy kay Ay, di nahubo. man lain. silingan. Usara makabay, ang giatuan. Ang sukol kay ka man na. Oo, kaya di man kaka-J. Ang akong pasabot ba pre, nga dili ang iyahang pagdada sa pinuti, aduna say tumong tungod kay Panghadlok binuangan na mo gud siya. gitubang. Gibunuangan mo siya. Panghadlok ba? Ang iyaha kanang mo explicar siya kung sa iyang tuyo kung tinuod man gani nga puro tong military o puro pulis tong kapuyo tong baya nga wa man siya magtuo nga kining dakong utang nga iyang ipaningil nga nagpuyo aning baya og pulis ba pananglitan nga ana no. Adi na madaog bisang pagwak. Ang ako ba ti pres ba? Ang katuyong ipaningla nilayas na to. Nya ang nakapulig kuan ang Nang mga abang. pulis. O doon na biyayin ko na ana baya. Oh. Posible, inana. Pero, naga po sa'y kaso. Kaso lagi. Kaso, gyapon ba, bisan pag... Pasabta na lang na, dong. Dong Mandong. Ing na, di taon ka mo kung tuyo, sir. Kung kabubago mo nagpuyo, di sir, katog sa una. Kailain kayo, dako kay utang niya, wag yung kubayri niya, ako mo ko'y paninglan sa manager mo. Ana, dong, pasabta, dong. Ako lan ba? Nga naman, Bugat kaayo. sa'yo buga. Ang ako nakaila ka nang dagdaog kutsilyo. Karon. Ingon ko nga, doon din lang tamon manuro yung dayon kanya magkaidaang kutsilyo sa self-defense man ito. Iyang galabay dito sa kamaisan. Karon. Pag-usap na mo kita, pusil mo yung kita. Minto? Oo, pusil kita siya. Butong siya. O sige, kay gunit ko. Kabugat ba ni? Oy, bitari o sa kagaan. Lain na tatong pusil ngayon Ikaw, pwede ko sa pusil kay Mga ganga. bitaw, kato ko nung usa. Katong usa na lang, no? Ningon siya, uy, lain lagi di, gangaan. Ganga atong mo sa pero dili man. Gangaan, pero gahi ko na, ati pres. Pero dili man mo butog yapon, ana. Unsa naman, uplok ra. No comment. Salamat ako dagat ito naman noon. Kung ako ang Puzzle Tihon.